siging trabaho o nya way sweldo. Kadaghan man diay sa mga empleyado nga walay mga sweldo sa Cebu City Hall. Hilabi na katog siging trabaho o nya wala pay appointment mga kabombo. Nganong may trabaho man sad ni sila bisag walay mga appointment nga wala naman unta ni sila gipang renew. Marka bahala diay ni ilang gihimo. Siging duty bisag walay kasiguraduhan nga makasweldo sila kay wala man sila appointment. Luoya sa ani mga tawhana nga sud sa tulo ka buwan way mga sweldo o nya sigig trabaho. Unsaon tamanggod nga nanaktak man si Mayor Mike Rama katong nakasulod og trabaho nga dili iyang panahon gipangtangtang bisan pag maayo ang performance sa mga trabahante apan kay dili man taw sa mayor wa na girenew. Ang uban nga wa na girenew apan dunay kaila nga dunay kapit sa mayor siging trabaho gipasaligan tingali nga marenew bisag wa pay appointment. Naay uban bisan gitaktak na bisag wa pay appointment sige gyapon og duty kinaglaom nga kaluy-an aron mabuhatan og appointment. Sama pananglit sa CTO ato mga traffic enforcer sa Cebu City, tulo ka buwan walay sweldo. January ngadto sa March walay mga sweldo. Hilabi na mga job order mga kabombo. Why mga appointment, siging duty. Why sweldo tulo ka buwan mga kabombo. Mao ni nakapait basta ng trabaho kag City Hall. Lain na gani ang mayor nga molingkod, makuyawan ka. Makuyawan gyud ka nga basig di na pud ka marenew tungod kay mag-ilis og mga empleyado mga kabombo. Wala kay kasiguraduhan ba nga magdugay ka sa imong posisyon. Wala kay security of tenure. Kung dili ka regular, yano kang taktakon bisa pag wala kay sala. Naigo ka sa crossfire sa politika, bisag wa kay sala matangtang gyud ka. Kadagang mga empleyado nga nangatangtang nakasod og 2019, mga empleyado nga nakasod pagka 2019, panahon ni kanhi Mayor Edgar Labilla, gipangtangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama. Ang ubang gipangtangtang wa na gi-renew, apan ni duty gyapon bisag walay appointment. Mao nang uban diha ron. Bisag walay appointment, duty lang gyapon, tulo ka buwan duty, nya way appointment, mo nang wa gyud sila masweldo Mao na ang ubang mga empleyado bisag tuan ni botar sa pikas apan kay midaog man si Mike Rama, mao nang tila kayo sila palapa aron ingnon nga die hard kuno las mayor mga kabombo. Apan sultian ko kamo. Naay uban dira tuan nakabotar sa pikas last 2022 nga eleksyon. Wala palang masakti karon. Ayaw na lang tayo ilaran ninyo. Nag-Dave tumulak mo last year. Wala palang mo sakpi. Balik ko na ko Ang uban diha ni botar ni Dave tumulak. Wala palang masakpi. Mo na karon nag-duty palang gihapon. Apan ang uban nga klaro kayo nga ni botar ni Dave tumulak. Bisag mayo pa ang performance sa lang trabaho. Gipangtangtang sa mga tao ni Mayor Mike Rama mga kabombo. Alas